Cebu City Mayor Edgardo Labilla balik trabaho na human sa tulo ka semana kapag pahuay nunod sa nasinating kakulian sa iyang panglawas. Ano yung report? Kagahapon ra nahibalik sa trabaho si Mayor Edgardo Labilla apan karon lang nakahigayon sa pag-atubang sa media o gipahibaw ang iyang health condition. Sumanini nga padayon pa siyang nagpaalim apan dili kini babag sa paghimo sa iyang responsibilidad sa dakbayan. Matud sa mayor nga sa tulo ka semanang pagpahulay murag wa ra gihapon siya nakapahuway kay trabaho raman ang iyahang naa sa huna-huna. Hunyo 9 nagsugod ang leave sa mayor nunod sa tambag sa iyahang mga doktor. Ito ka sa dili ka, na-rest ka, hindi ko kayo makarest, mas restless mo dahil ka, ay natakot ako sa mga tambok. Sa iyang pagbalik, tutukan nini ang isyu sa mga vendors, 93-1 ug uban pa. Nagpasalamat si Labilla kang Vice Mayor Mike Rama sa pag-asumir nini isip acting mayor. Samtang ipadayag ni City Administrator Floro Casas nga dili kada adlaw mo report sa City Hall si Mayor Labella. Work from home ang sit-up apan kung dunay dagkong function mo report yod ang mayor sa City Hall. Sumani Casas nga dili mapiktuhan ang serbisyo sa City Hall tungod kay sila mga department heads ang moadto sa balay sa mayor nga maoy ilang gihimo kaniadto. On ordinary days nga wala ra tay daghang mga activity dinhi, he will be working from home. And in those days work from home siya, no, nag-set up man siya og kanang iyang office nga mga working station dito sa ilang balay. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.